matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pizza 16 ning buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, Iligan City Waterworks System gitudloan ang mga residente sa Vista Village sa proseso sa pagpataod og linya sa tubig. Pagpalugway sa paglukat og pag-renew sa business permit aprobado na sa konseho. Dogang manpower og paghulip sa bakanteng posisyon kinahanglan sa City Treasurer's Office. Sa kauluhan, armadong kusog sa Pilipinas na alarma human nga nakita ng 5 ka submersible drone sa pipila ka bahin sa nasod. Pipila ka Pinoy o Chinese national gisikop tungod sa scam operations o attempted bribery. Ihap sa mga nagutman sa pamilyang Pilipino sa nasod mitaas niadtong nakalabayng tuig. Pagsuspende sa pag-imprinta sa mga baluta first time nga gihimo sa Comelec. Balita sa gawa sa nasod, Vietnam maghatag og reward alang sa mga katawhan nga mosumbong sa traffic violators ngadto kanila. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa India naghimo og kasulatan ngadto sa Prime Minister og Presidente. Kini ang ulang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gitudloan sa Iligan City Waterworks System ang mga residente sa Vista Village sa Barangay Dalipugas pamaagi sa pagpataod og linya sa tubig. Kini aron maandam ang mga kinahanglanon sa ilang pag-apply apil sa gipasabot ngadto kanila ang ilang mga responsibilidad og katungod isip mga konsumante ingon man ilang tulubagon. Sumala pa ni Engineer Jaime Sato ang head sa Iligan City Waterworks System nga paningkamutan sa buhatan nga maabot na sa kabalayan ang tubig sa labing dali nga panahon. Sa pagkakaron, napasaka na sa Iligan City Waterworks System ang tubig paingon sa mga reservoa sa Vista Village. Kaniadto walay tubig nga maabot sa mga tangke. Dako ang pasalamat ni Joel Harabe tungod sa 8 na katuig siya nga nagpuyo sa nasong lugar nga gihataga na o pagtagad sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao ang problema sa tubig nga wala matiman sa nilabayng mga panahon. Aprobado na sa konseho ang hangyo ni Reggie Punong Bayan, ang presidente sa Iligan Chamber of Commerce and Industry Foundation. Pinagi sa iyang sulat nga gipadangat sa konseho nga palugwayan pa ang deadline sa paglukat o pag-renew sa business permit hangtod sa Marso 15 ning tuiga. Sumala pa ni Punong Bayan nga ihilakip usab ang pagwagtang sa penalty sa ipadayon kung ipadayon ang Business One-Stop Shop o BOSS. Ang original nga deadline sa paglukat o pag-renew sa business permit hangtod lang sa katapusan ng bulana apan adunay satellite BOSS sa Gaisano Mall, Iligan o Robinson's Place. Nagkinahanglan og dugang manpower ang ang City Treasurer's Office dinhi sa dakbayan sa Iligan
alang sa mas epektibo pa nga serbisyo sa maong buhatan. Usa kini ka mga major concern nga gipaabot ni newly installed City Treasurer's Attorney Laurentino Badilla sa iya ang pagkatubang sa sesyon sa Sangguniang Panlungsod sa nakalabayng adlaw. Gisugyot ni Badillas nga kinahanglang mahuli pa na ang mga bakante nga posisyon sa City Treasurer's Office tungod kay adunay mga regular nga empleyado ang nasobra na sa ilang mga trabaho. Gawas pa nini, kinahanglan usab ang Assistant City Treasurer isip highly urbanized city. Adunay mga kahimanan usab sa ilang buhatan nga kinahanglan na nga mapulihan og bag-o. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nakalain gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa luwak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan saligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nabalaka karon ang pamunuan sa Armadong Kusog sa Pilipinas human nga miabot na sa 5 ka mga submersible drone nga nakuha sa pipila ka mga kadagatang sakop sa Pilipinas. Pinakaulahin nini mao ang submersible drone nga na-recover sa San Pascual, Masbate niadtong nakalabayng tuig. Base sa nahimong inisyal nga pagsusi sa mga otoridad na sayran nga gikan kini sa China, dihang nakita ang Chinese marking sa lawas nini. Sa usa ka pamayag gisulti ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nga ikalima na ang nakuhang drone sa lalawigan sa Masbate. Sumala pa niya unang nakakuha sa susamang klase sa submersible drone sa Calayan Island sa Cagayan og sa Ilocos Norte. Gawas panini nakuha ang susamang butang sa Misamis Occidental sa Mindanao. Sumala pa sa mga otoridad padayon ang pagpahigayon og forensic analysis sa mga nakuhang underwater drone nga gituoang gigamit sa mga military application sa China. Giaresto sa mga sakop sa National Bureau of Investigation ang mukabat sa 15 ka Chinese ug 5 ka mga Pilipino tungod sa sumalapay pagkalambigit sa scamming activities o sa pagsulay sa pagpanuhol sa mga operatiba. Sa pahayag nga gipagawa sa NBI, gisikop ang mga akusado human gilusad ang joint operation katambayayong ang mga sakop sa Bureau of Immigration sulod sa Ariana City sa Parañaque City. Giila ang mga nadakpan nga Chinese national nga sila si Chu Chao, Ming Wichi, Xing Chao, Xin Haiping, si Xianghua, Sangwi, Wang Chin, Xiang Wang, Xipang, kon Jiang Silong og Lu Xiangfin, si Sinwang og Chin Jiangsong. Magatubang sila sa kasong paglapas sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 o Republic Act 1201 o Anti-Financial Account Scamming Act nga adunay kalabutan sa Republic Act 10175. Gitumbok usab ang mga Pilipinong nadakpan nga mao sila si Ezekiel Bernales, Robustiano Hizon, Jana Abunda Villanueva, Christopher Ryan Habilito Baguna og Hanif Malabautil. Na-recover sa lugar ang mga gigamit nga computer ug uban pang gamit sa pagpadagan og ilegal nga aktibidad. Mukabat usab sa 3.6 milyones pesos ang kinatibuk-ang kantidad nga gitanyag sa suspect ngadto sa NBI bugtis kagawasan sa mga anaarestong Chinese. Midaghan ang ihap sa mga Pilipinong kon pamilyang Pilipinong nakatagamtam o kagutom niadto katapos ang quarter sa tuig 2024. Kini ang base sa datos nga gipagawa sa social weather stations nga gipahigayon sugod sa Disyembre 12 hangtod sa Disyembre 18 niadto nakalabayng tuig. Subay sa survey, nakasinati ang kadaghanan niini og involuntary hunger, lakip na ang kagutom o kawadon sa pagkaon nga makaon. Nagpakita sa datos
datos nga 25.9% sa mga pamilyang Pilipino ang nakatagamtam og involuntary hunger. Kini ang mas mitaas og 3 ka puntos gikan sa 29.9% nga natala sa ikatulong kwarter sa tuig 2024. Pinakataas usab kini nga hunger rate sugod niadtong Setyembre 2020 sa panahon sa COVID-19 lockdowns nga mokabat sa 30.7%. Gipadayag ni Commission on Elections Chairman George Edwin Garcia nga ang pagpahunong sa gihimong pag-imprinta sa mga baluta ang first time nga gibuhat sa komisyon. Kini tungod sa Temporary Restraining Order TRO nga gipagawa sa Korte Suprema pag-abot sa pag-disqualify sa mga pipila ka mga kandidato alang sa national ug local elections. Busa gilayon usab kining gituman sa poll body. Ang tanang pagpangandam nga adunay kalabutan ang baluta maapektuhan tungod sa pagpaundang sa pag-imprinta. Pananglitan na lamang sa halos ana sa 6 ka milyong mga baluta ang naimprinta nga masayang tungod kay dili na kini magamit pa o kinahanglan una nila kining inventory aron ipasa sa Commission on Audit. Gibanabanang ana sa halos 150 milyones pesos usab ang nasayang nga kantidad alang nini. Sumala pa kang Comelec Chairman Garcia nga tanan nga pagpangandam nga adunay kalabutan sa pag-imprinta sa mga baluta ang kinahanglang bag-uhon susama sa election management system, ang database commission, serialization sa kada pangalan sa baluta ug ang bag-ong ballot face template nga imantala. Ug tungod sa subling pagproseso niini, gisulti ni Garcia nga hingpit nga madilatar ang pag-imprinta sa mga baluta ug ang tanang pagpangandam alang nini. Kalabot paghihapon nini, gianunsyo usab ni Comelec Chairman Garcia nga hasta ang mock elections nga mahitabo unta karong Enero 18 ang masibog ngadto sa Enero 25 aron makagahin pa og oras sa pag-imprinta sa mga baluta. Lauman usab sumala pa niya ang pagpagawa sa bag-ong ballot face template sa Lunes o Martes sa sunod nga semana. Giapan gipaniguro usab ni Garcia ngadto sa publiko nga ang uban pang pagpangandam alang sa piniliay ang magpadayon paghihapon og dili kini maapektuhan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpatuman ang nasod sa Vietnam og palisiya diin maghatag kini og reward gikan sa mga katawhan nga mutug-an kanila kon si kinsang mga katawhan ang mga traffic violators. Ang reward sa naasoy nga pagsumbong gitaho nga ana sa 5 milyones sa Vietnamese dong o 11 milyones 11,800 pesos. Ang naasoy mga informant gisiguro sa gobyerno nga dili mailhan sa mga traffic violators apan kinahanglan nga magpasa kini og ebidensya sa ilang violation. Katuyan sa nasod sa Vietnam nga magpaminos o mapagamay ang mga aksidente sa kadalanan nga ang hinungdan mao ang traffic violation. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa 400 ka mga leaders ka simbahanan og 30 ka mga church groups ang nagkahiusa aron nga magpasa og kasulatan ngadto sa Prime Minister ug Presidente sa nasod sa India. Katuyuan sa mga Kristohanon mao ang pag-awhag sa gobyerno nga imbestigahan og himuan og kalihukan ang mga kaso sa pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sa tibok nasod. Kini nga mensahe gilauman nga magpamata sa duha ka leader sa nasod aron mapugnan pa ang kasamtangang mga pagpangluto sa mga Kristohanon. Dugang pa adunay mga kaso usab diin ang mga Hindu naghimo og sayop nga akusasyon na batok sa mga Kristohanon hinungdan sa sayop nga pagkabilanggo sa uban. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang share line padayon nga makaapektar sa eastern section sa Luzon. Easterlies usab ang padayon makaapektar sa dagan sa panahon sa Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Bicol region, Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Quezon
Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Eastern Visayas, Caraga, Davao Region, Sulu, Tawi-Tawi, Cordillera Administrative Region ug ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila, Ilocos Region ug ubang bahin sa Central Luzon ug dinhi sa Mindanao. Ang padayon nga makasinati karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, epekto kini sa tulo ka weather system nga mao ang Sherline, Sterlis ug ang hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:25 ug mosawop unya sa alas 7:59 kon alas 5:59 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang ginatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.